inyo mga kalapok, no? So move on na tayo kang Jaden di kay mura magdi na tan nila matagad kay normal raman tang nga pagkatao. Sila kay artista man to, so ilaha na to live na tayo labot at nang lasop. Ari to sa present time, karon kay nami diri ron sa San Remeo, walking down the street with George. Yes, and akong cameraman, gamit kini siya ron kay ato ning testingan yang skills. Unsay ang mga kuan sa montage niya ba? Ulul. Ay padung na mig sa kuan day sa oy, series. Familiar. Idol bay. What's up? Series Vlog TV. Subscribe mo sa iyang channel. Kita-kita lang ito na. Parking sana dito. Sorry ka. Padung mi og lapiahan or diri sa simbahan sa San Remeo kay ang San Remeo karon kay mag-celebrate pod sa Sinulog 2020. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Bay, hey what's up? Mo ni San Remeo bay? Oo naman. Kung makasuroy ko sa lapihan, ipa-tour guide lang ka. Ipa-tour guide ka? Ay, natin si G-Rex o gani, idol ng bayan. Ari bay, gani ka maklaro bay? Anino ra, pero George. Ana. Okay. Magsugod na bay, magsugod na. So what's up sa inyo mga kalapog no? Nami diri karon sa Baybayon kay murag dimi ka video tarong dito, dimi ka langas-langas kay if mag-vlog ko dito, yan ay music, maka-copyright man so dire lang sa amin. Ako nakawala na kayo ko naka-video dito. You wanna see you in a fire. Grabe! Tomorrow. Hey yo, what's up? This is Oplok TV again, back again with another National Geographic vlogs. So right now we are here in the jungle because we are going to taping in Jungle Book. Nami gipangita, actually nami gipangita. Nami karon diri sa kon. Guess what? Boom, creepy play. Yes. Nami diri sa Busogon kay nagiingon na may nakitaan po sa Facebook. Na ako na falls diri. Falls or cold spring? Cold spring or falls? Na. Ya mo na among i-try og visit diri if tinuod ba gyud. So kanang Busogon, barangay na siya. Sakop gyapon na sa San Remeo. I-promote gyapon na mo na kay you know. Tro naninaligo kay kuno na daw. Ang inambid pa. Agoy maritis. Kana koyog nako mga investigator, turista. Approve. Welcome to Bulkang Taal, where you can find asphalt. Hello Kande. Kapalo ka asa ang fall. Kapalo ka asa wakin rin. Watchan ka bag. Kamusta nila mo is bukid? Og na nami diri sa mga bukid na jud kayo gyud. Wala jud tay balay nga makita diri puro sa nanjud kakahuyan. Mura may kuha na nga ng tinuod nga turista ba. Pero kuha gyapon ta, I hope nga na ma-features ni sa kuha ba. So San Remeo ba nga tig kuha to. Tig promote ta ka ng mga
tourist spot diri sa kuan. Pero wala pa may kibaw if nindot ba na dito kay wala pa may kangadto first time pa man namo. Ato sang tanawon. Wa magibaw asang agiana. Kasi among gisubay kay kanira dito eh. Kana sapa. Tama, mura na namong gisubay. Kung asa ang ginatumya na. Wala na mo padulungan. Ulul. Ako na ikuan ni. Tulo ni kakuan jig 3 lakes. So mo na yung first. Medyo mara kinala lagi na mo rin mga nagsapa nga magmedyas. Paano maging bobo? Ulul. First na sapa nga ato ang agian. Ayaw i-check. Nawana na lubog na. Uy, tara, agi na may first one. Una nga sapa. Ah, bugnaw mo lagi. Bawal umihi dia, bay. Ha? Bawal umihi. Muna gingon ako sa inyo haday no ang atong 2020 ba. Intense kaya itong mga vlogs. So una na mo gibuhat kay katong kuan, Jaden nga kuan, issue, public kuan, public interview. Then karon na rin ta sa kuan, discover tag mga something new and ingat-ingat. Rest in peace, Kobe. Hoy, kuhan dahil sa mga fan ni Kobe Bryant. So sayo sa bunta jud, mao jud akong nabalitaan jud. Open ako sa tanang social media, puros Kobe Bryant. Idol, rest in peace. Ug sa imo ang daughter. Ako quote nga nabasahan sa quote ni Kobe Bryant ba. Nindot kayo maka-inspire per kayo. Ang gingon dito, English man sa dili sura pag kuan. Kaya yang istorya ana. The most important thing is to try and inspire people so that they can be great in whatever they want to do. By Kobe Bryant. Grabe. Sa ka-legend, o sa ka-veteran, o sa ka-star nga player. Ginawa, Mamba mentality. Power. Yes, sir. Jigo, sure pa nito ang gagiyan, Jigo? Oo lang gud na. Agta tulo bitaw. Dali lang ga kudaan ni. Grabe. Di ba? Pagtaro na si Dead end naman lagi ni. Muntaan na lang ka ta, Jig. Sige lang. Huwag na. Balag na sa agta Mamba mentality. Mura man na wrong turn na, Jig. Ha? Nagsakasaka pa na ta diri. Ha? Muga ni, nagsakasaka pa ta diri. Mountain climbing man ta. Oo. Adventurous. Adventurous. Grabe, awa na mong gagian mga kalapok. Anong skill din? Mo gani. Paano maging bubo, pre? Naman na yagyanan rin. Nisag ka pa, big mabaw. Bubo. We're now in second station, second lake. Alright. Laban! Life sucks. Life sucks. Hand sucks. Ano mi diri? So dili pa ni mao eh. Second pa lang ni. Oops, careful. Now man namin sa second lake o second na sapa. So, wa mi kibaw. Basin mao na niya last nga sapa ug mao na sad niyang main jud nga giingon nila nga na ako ni falls diri or cold spring. Actually bugnaw man ang tubig niya. Kita ta sa mong gipangagian. Pinakalam ko no. What? Lain mo itong ganjik. What a beautiful creation by God, ha? Look at the view. Murag na feel na dyan ako no nga murag doon na dyan kay me kinakadungog na ko ng mga paminawan ninyo. No?
This is it mga kalapok. Murag na kita diri sa tuwang destination. Taas-taas na mong gilakawon mga usa ka kilometro gito. Agi mig tulo ka sapa. O daro kadungog mo. Kusog kayo ang sug sa kuan. Current. Wow. Sa katong wala pa nakanganhi. Ay nalang dyan mo gaanhi. Kay grabe kapuyag yun. Grabe. Buyag-buyagan pa tadi. Tabi. Agi mi. Welcome to my Django. Django. Welcome. The Jumanji. I like the rock formation here. Look. Wow! Alright! We're here. Alright mga kalapok, legit yun yan ay falls dire, pero I don't know if Cold Spring man siya, pero falls yun siya bay. Located at Barangay Busogon, San Remedios, Cebu. I don't think so if naghapanin ng mga turista, pero sa mga nahibawan, nanay nanganing ng mga vloggers daw. Vloggers. Legit line ay falls dire. Amoy pakita sa inyo ang view sa falls nila dire. Let's go. Legit pre? Legit. Pero walang ang among gikadlokan. Maligo pa mi diri or dili? Dili bitin. Kuan man gud ang kuwang lang diri sa falls no is ang pagpanindot na lang. Actually legit gid siya nga na falls. Ang pagpanindot na lang gid sa kuan para maliguan siya ba. Para sa maliguan. Yeah. Oh. Ang maliguan man siya pero mahadlok may kay basin niya. Nay, you know, necklace. Yatong tour guide, di ba sweeto? Okay, kaya dire. Natuyog na mo tanan bay, wajin mi nakapagod gagianan kung asa mi mo. Nao gani. Nagduda mi kung mulayat mi dire. Pila po. Laom siya pero ambot lang, di mi sure. Sama bay, ligo or dili? Akong ipanawagan ng barangay captain sa barangay Busogon nga unta panindutan o expound expound pa ang beauty sa Busogon ko. Nindot na gid siya. As we all see, nindot gid siya pero ang kuwang lang gid kay ang pagpalimpyo ug ang pagpanindot. Like, ito na diha. Ibong times. Legit. Yes sir, and we found out nga na AJ Falls diri sa Busogon, Barangay Busogon. Ha, kay imagine Barangay Argawanon mi naabot mi diri pangita. Hidden beauty. Oh.
Barangay Captain, baka naman. Og Mayor. Kasuhin namin. Oh my God! Alright, I know, wala na gimilang nabuhat diri. Tanaw. Nagtanaw na namin unsa ka gusto kung unsa ka paspas ang aga sa tubig. Nagtanga na namin diri kay. Na, di lang dyan yung mga ligo. Di lang dyan na mo athon kay hadlok. Hadlok kayo! Namin diri sa tunga-tunga sa bukid yun. Sila kung saan man yung magsagit diri, di ka madunggan. Nabot namin diri lambusan, nung isnasa namin kayo. Mission failed me dito na pita. Huwag may kaligo. Ang success gihapon kay nakakanto, may nakakita kami silang falls, pero wala may kaligo kay hugaw man. So, isnasa kami. Og mao na to ang naitabo dito sa Busogon Falls. Ay, kung ano naka-discover mo dito nga legit gid nga na falls dito sa Busogon. And kuha na lang dito is pag renovate or pagpanindot na lang dito sa lugar. Attractive man siya pero kuha lang sudunon na jud kay siya. Sumoto mga agianan ug ganahan mo mga adto, try ninyo adto kung unsa mong na-experience nga. Grabe jud kayong lakaw. Pero dito na lang ko to mga vlog. I hope nga nag-enjoy mo. Ayaw kalimot sa pag-support sa Cebu Northside Vloggers, which is group na sa mga vloggers diri sa norte. Ayaw magkalimot sa pag-subscribe. Oplok TV. Na, Chicken Pox. Amping mo tanan. Salamat sa pagtanaw. Peace. God bless.